Ay, isa. Time sa. Problema, boss. Pwede nimo sa bayag gamayng giling? Pwede naman, boss. Ayo. Pwede mas ko? Wow. Boss, ang buntag. Pwede ko manaygon, boss. Pwede mo ganito mag-ipon? Kanta lang. Ang Pasko ay kay siya. Di kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko. Ay, isa. Time sa. Problema, boss. Pwede nimo sa bayag gamayng giling? Ano? Pwede naman, boss. Sige, giling. Pasko ay kay siya. Kung ngayon Lame kayo! kapiling na. Oh yeah, Daddy. Okay ra ni boss? Merry Christmas, boss. Lamiya, uy. Kini, bro, dako yun yung hatag ba? Dako, uy. Basta palamian ko ninyo. Piling na. Oh no. Sana pagsapit ng Pasko. Ngayon'y narito. Taysa. Di ko ka nagkanta. Lahi akong gusto. Sari gusto mo, boss? Buhaton ako. Pwede ta mapabuto og fireworks? Oo, boss. Perlolo na ako, Sana, kusog magkahana mo buto. Oo, boss. Usog kayo. Bungkag yun ang tinapok ni mo. Tara, dayon. Salad. Sige na, andam na ko. Feel na ko, dako gid na ba? Oh no. Ready na ka, sir? Uy, ready na, uy. Sindi na imong fireworks. Sige, sir. Idoot. Ito ano ka, sir? Anak ka? Ano ka, Uy, katsaka ba ni Adlawan ni Uy?